Nana? Nana sila? Wala pa? Yay! Wala pa. Cristiano Paulo and welcome back to my channel. And naghapon mo sa akong birthday special and moto siya. Since birthday man ako, akong alam mo ko. Kabalo bagay sila kung kinsa ko. Unsa ko. So, nata diri sa Who Knows Me Better. So, first question. Ay, paminana mo! First question. Taman. Isang Robert. Yeah. Ew. Kinsa na siya? Ay, kabulkin ako. Si! Mga first question. Hoy, dili! So, first question. Kanosa akong first vlog? Kanosa na ako gi-post? Kanosa na ako siya gi-upload? Kanosa na ako gi-upload? No copy answer. Wala kinapiyaya. Why kinapiyay? Kinapiyay! Mga baro kayo. Wala! No cellphone! Confiscate, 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 Confiscate! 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 Reveal! Si Marshall! Ang pinakong-correct na iya, kita punta mo siya ganyan, ginaanak mo siya ganyan. April 6! Second question ako, kay. Ano sa akong birth date? Birthday? Birth date. Okay, rani mo. Kompleto. Birth date. Kompleto. Chel, wala kay Kwandera ballpen. Ay, natindit! One, pala ka dyan. Okay, reveal! April 17 to 2001. Wait lang. Uy, ka ready? April 17, 2018. 1 year old. 1 years old! Wow! Gagamay ko na. Pagdaw. Pinya adi. Utro po din siya mukhaon. Okay. Sabaw ko na lang, kulangan. Okay. Next question. Awa? Okay, third question. Third question ako. Kung nakabantay mo sa katong katong video na ako nga 20 facts about me. Na ako'y gisulti dito nga hate nako. Ansa akong hate nga animal. Ansa akong hate nga animal. Uy! Gago! Okay, 5, 4, 3, reveal! Ok! Ansa niya? Ok! Karin. Iroon to ako. Rat! Ilaga. Ilago. Ilaga. Sawan. Uk-uk mo. Yeah! Allergy on true fun. Animal din na, insect mo na. Animal mo ko gyapon na. Insect gani, pero animal gyapon na siya. Kung nakailagid mo sa kuha, kabalo mo unsay pangalan sa akong papa. Unsay pangalan sa akong papa? Huh? Unsay pangalan sa akong Dad! papa? Ang pangalan ni ko, anak! Hoy, ay salve! Ay salve! Blue, uy. Ha? Blue, uy. Okay, clue na lang. R ang gawin na. R. Ronald. Robert. Nakailang mo na ako kailang sa... Ronel. Ronel. Ay, nana! Nana. Wala. Rogelio. Renzo. Ayun. Ang revelation, 1, 2, 3, go! Ricardo. Dalisay. Rogelio, Ricardo, Dalisay. Ricardo. Rinaldo. Wala, Mga gago, Jim. May mga duwa. Richard Manggod. Usap to. Richard. Pila ka episodes tong akong season 1 sa akong series? Ang sa chan? Pila ka book episode ang ako ang series? Reveal ang answer. 1, 2, 3, go! 4.
Ikaw rin sayop, day. 4 episodes, last niya episode yun. Four Yan siya kuhan. Yan siya Uy, ako councilor. mag-i-erase! Iris? Erase! Hindi mong gi-erase. Question number 6. Yan, kita sa space. Pila kabuok episodes ang hashtag TKK or hashtag tanong kay Cristiano. Pila ka videos ang naay hashtag tanong kay Cristiano. 2, tapos 3. Tapos 4 din. Tapos 5C, padayon. Okay, reveal ang answer. 1, 2, 3, go! 6! 6? 4. Sige, pumili sa dua. Ay, Pumili sa dua. 3! 3 ako siya, 3. Oy, 6 kang kuhan, 6. Oh! 3 3 ramang manggol. Ay, kuha Sir, sa ah. inus ni Doy. Na, ayo! Ayo, katong first song Doon episode. mamindong Marshall. 4. So, katong nag-vacation ko atong summer last year. Vacation. Nandun Hindi si siya first vacation. Asa mi first nangadto. Okay, nasa ko ang lugar. Lugar lang. City or kuan siya. TV. Ah, oo, balong ko ato. Kanta mo, Bea. 1, 2, 3, go! Initaw. Midway! Pinito? Initaw. Initaw ang lugar. No? Question number yun sana? 8? 7. 8 na 8. 7. Lagi kinami sa Initaw, kung saan nga beach ang among ang giatuan. Uy, walang may answer. Saan Sakto wala ba, may di? answer siya? Ano kay Rome? Dili man gud may kuan sa talang buhay mo siya. Bibil, 1, 2, 3, go! Midway! Beach na sword. Midway ang mo. Kinasunod ni Dway. Katong pinakauna na ko nga video, man asa, di ba sa Robinsons pinangad to, asa mi first nanulod. Sa Robinsons. Sa door, malamang. Sakto, wala siya kaya specific. Wala na lang, makapilusok ko. Sa may establishment dito sa sulod. Department store. Sa Ninaan! Tom's World. Sa Ninaan! Department store. Jollibee, kay naan dito silang Jerian. Shout out kang Jerian. Naman dito silang Karen, silang Erika na dito. Nakadaogan Dito mo fan. Puro man ata. Mo mo mga Buko. What do you mean mga ayaw nga friend? Establishment meron din, Data sir. naman good ko channel, dili ko kay YouTube. Wala ko tanaw-tanaw mo vlog. Okay. My channel. My channel. Hello. Ayoko ko. Already akong kauban mga friend. Nag-laptop siya friend. Narami sa karinderya kay pobre man mi. Magkanta ta karon. Day future vlogger bi ako. Ayaw siya, no? Yan, yung cellphone niya po ni Mountain Dew. Iinom ra ko. Bantog lang pag-inta silo ko dyan. Lagi no, ala, ubuguan ako eh. So, kanayin ako nga question. Sa katong video na ako, second to the last video na ako recently, akong tips for the next ABM students. O ka na. Oh, Ay, atong time. unsa ang akong tip number 5. Look, Yay! ha? Hunga! Hunga! Alang-alang dyan. Subtitle ko dyan. Data na lagi ko dyan. Dili ko click din. YouTube na to. Napa-YouTube na ako na ako. Wala gi-update. Reveal! 1, 2. Okay na. Rosary? Mag-rosary ta kay. Alam ka din mo ka. Uy, munta mo. Ay, magpapalat. Dini mo ka. Okay! Reveal. Reveal! Pansay Answer! ka magkwarta. Money! Ala ko, tao, kailangan dapat kaputok ka. Na, wala na ako nag-mention. So, karon, ang last na akong question. Unsa ang akong pinaka-first episode sa katong akong special nga series? Okay, go, reveal na. Ano sa Korean drama, Legend of the Blue Sea. Urban Legends. Urban Legend. Legend Urban. Oy. Isa pinaka-dagang score. Michael. Basta
sa may bawaan na lang sa pag-edit. Okay, sa to na daog. Congratulations sa iya, no? Uy, libre do. Ha? Libre. Isulti di ko, mo ko nagsulti. Upuan, Muna to siya. So, ano to siya, guys? That's all. Thank you. If you Uy, like this upuan, video, upuan. kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click your notification bell to be notified when a new video will be uploaded. Please comment down below and share this video to your friends. This is Graciano Pablo saying, ayaw, problema, huna-huna kung sa may solusyon na. Smile, good afternoon, happy link, diba? See you in the next video. Adios! Adi! Adi. Adios! Ew. Adios! Okay. Adi!